Unsay epekto kung mapakyas ang pulis pagda og body-worn camera panahon sa dakop o atol sa runda? Sumapa sa rules on the use of body-worn cameras in the execution of warrants under Rule 2, Section 5 o Rule 3, Section 7. Mapakyas gani ang pulis pag-record ginamit ang body-worn camera panahon sa dakop. Ang epekto, dili mahimong inbalido ang pagdakop. Pero dunay silot ang pulis, pwede nga i-contempt of court. Arita sa pag-serve sa search warrant. Kung ang pulis panahon nga ilang gi-raid ang establishment o panimay baka ginamit ang search warrant unya wa nakagamit og body-worn camera pag-record sa search, mabaliwa, ma-inbalido ang mga butang nga na-confiscate og ang pulis mapasakaan usab og kaso.